Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mitingog ang alarma ni Pisuan. Nga naman ka? Hala, gubuta mga babae nga nasa silda. Nakuyawan sila nga mitingog ang alarma ni Pisuan. Nga naman ka? Usa ba hinungdan nga gipatingog mga alarma? Nga ano ka? Bago nang mantalaan niya ay... Ba't lang, Nandeng? Gara ko nakitaan dito sa merkado. Ako rin ang pandong kay init lagi kayo. Wa man ko nakadasa kung payong katong sungkod-sungkod ba. Nakalinta na ako. Ay, tanong man sa kayo ka. Sus. Ambi na ng pamantalaan, bi kaya akong tanahon kung unsa na balita. Day, karaan na ng mga balita da, Nandeng. Unsa man na noon, iyay noon, mapagani ko kita kung nung sa'y nakabutang pizza. Bago ba daan na ba na? Ambi. Ay, dawata, Samang kang mo. Pandong desisyon mo rin. dahil ko. Oh! Hala! Oh, nga dong klingtoy kay hungitan ti ka, ha? Oh, mura magblangko ang iyang mga mata nga nagtanaw nako. Nakaila ka nako kay silingan man ta. Nga na aron masudlag pagkaon ang muntiyan. Kay human mo kaon patumaro na ti kasi mong tambal. Sige na dong, nga na dong klintoy, sige na. Uy. Hala. Sige naman isang tanaw na ko. Sige magtutok na ko. Gigwapahan ka na ko sa... Nandeng, nakurat ka samtang gigunitan ni mo ng pamantalaan. Iyay! Deng? Ano lagi ka, Deng? Dili. Ha? Unsay dili nanding ba? Unsay dili? Dili ko kamao mo basa yay. Gati ka ko, Deng. Pagkatapaw, bayagan ni mo nanding. day. Kaya anak kayo ng Joka. Ang nagpasikat anak ka ni Adar kadangan lang Esteban Escudero. Patay ng komedyan din Dugay nang namatay Esteban, nanding. Nadakpan gid sila. Ha? Kinsa sila hamang girli? Katong grupo nga nasuya ni mo. Unsa? Nga naman? Namuga man gani ang kadlawon. Mautong gipatingo ang alarma. Unsa? Hala, sila da ito ang hinungdan nga nung gipatingog ang alarma ni Pisuan. Hello. Nabasilya? Nakamata na si Clintoy? O, si Rinaldo. Oh, unya. Ay na, bisag yun siya nakugpugos nga makakaon siya, pero dili man mo nga, sir. Sige ra magtanaw na ako. Pero blanco ang iyang mga mata, sir. Kana ganing murag dili makailag tao. Unsa? Hey, pastilan. Dili ko magatuunin. Tinuod nga dili ko magkamaong mubasa pero may dagway manggot. Ang hulag ko nga naas pamantalaan siya mas dagway ni Undo nga mong gisagop karon. Ay, raman tong mantalaan ha. Kung balik ko nung tanaw niya, tutukan og mayo ang naasa hulagway. Dara.
Dara. Unsa man tong pahina, aha? Pahina. Dara. Oh. Da. Si Undo yun kini. Duha sila kabuok nga nagtupad. Ano sa? Tambok. Bugirog dagway. Kining tapad sa tambok. Siya kini. Si Undo kini. Dili ko mahimong masayo. Mao ba, Rinaldo? Miragwa makaila si Clintoy nga ng Basilia? Oh, mo ganang gisulti ni nang Basilia nako kaganina nga nagkasulti kami sa cellphone. Pastilan, Dolor. Naanis siya si Clintoy. Ay, ginoo ko. Nisamot ang akong kaluoy ni Clintoy. Unsay ani siya lala? Kanang masakit kalimot god apaw ani siya. Amnesia ng dolor. Oh, sa sainganan na anday bre. Amnesia ng maunay term sa makalimot ka na. Balagi unsa na kong litok ay ang importante nga na ay siya. Pareho na. Makapawa mo sa kadiyot sa problema lala dolor oy. Kadiyot sa di ay habod sangi ka Dolor. Ikaw ba? Ganun di ka mamuduol na ko. Di lang. Di lang sa, Di lang sa. Nausa ka. Ha? Pito. Or matag. Di ta man nagkaila. Managkaila, man. Kamantay mo ko, ana. Magkaila bito ta, pero di ka ngayang kumpiyansahan. Oy, kay kuya o kay kung mudool ka. Magdugol tan duha, delikado, delicates. Naunsa ba ka, Pito? Ayun pag binata. Mag-istorya raman ta. Mag-istorya ta sa atong mga kagi. Nga nung nagkaila ta. Dali ma. Doon ako. Sige na. Di lang lagi ko kay matigbak niya ako pinakalit. Kamantay nga na. Gusto pa kong mag-feel nga magserbisyo ko sa akong mga saga na buhat. Nara siya sa lantay ng lingkod. Bisa kung saan ako sa pag-una-una. Siya yun. Siya kaning gipangita sa mga tinugyanan sa balaod. Bantog ra. Nga nakuyawan siya dihang akong gisultihan nga kadong nag-uniforme nga military dito sa sapa ngayang nakita o sa kapulis. Kinadlok na siya nga madakpan. Saan na ako ha? Kakuyaw dahil sa among kinabuhi ni Iyay, nagpakaon may usa ka dautang tao. Human ko gihilot nimo. Ayog pahangin, ha? Aron dili panuhoton ang imong lawas. Kay gitinuod ba ti kaghilot onda. Ay, salamat ng iyay. Ay, nagkaparis mamunduhan ni Noy Nanding nga mga pulos buutan, oy. Di ko ninyo kadugo apan wa mo magduha-duhas pag-atiman ug pagsagop nako. Ay, looy mangkaon do. Kung dili ka na mo pakanon. Looy, kay dili ka na mapakatulgon din ni sa among payag. Hello, nang Basilia? Pastilan si Rinaldo. Wala si Clintoy. Unsay wa na si Clinton nang? Ha? Patay na siya. Kaluoy sa kong amigo oy. Luoy gid kayo.
Wagid siguro siya makaagwantas kasakit siyang lawas dihang nabanggaan siyang sakyanan. Oh, nganong nag-uulman mo? Ha? Wa naman ka si Clintoy. Bitaw, wa naman ka si Clintoy. Wala mas Clintoy na. Siwa na. Hello, Nang. Klaruhan ko ng imo gisulti, Nang. Unsay buti pasabot nimo nga wa na screen to? Ani magudi. Wa na siya diri siyang katri kay di gawas sa ospital. Og wa ko makabantay niya kay nagsiar man ko. Unsa? Si Puti Rox! Uy, ang mga hinampak ba yan? Tapok na santa. Si Puti Rox! Dali sa dultula mo! Agoy, laing grupo naman sa sila. Dula yun! Oh, uy, kaiso ba yan? Sus, daghan lang mo. O, nag-una mo na ko din sa soda. Daghan pagi mo. Makasukol man ko ninyo pero alkansihon ko. Kay ako rang usa. O, pakoy ka grupo. Unsa ba ka, Jeff? Oh, uy, Gudol ka na mo, dali! yay. Dali na ba? Oh, kaiso. Ikanahan na ba may diri ha? Oh, uy, Naimog kay Miss imong kaputi! Si Clintoy ka nang naa sa gidamba ng ospital. Anong nakasaka man na siya diha? Diin man na siya ni Agi. Dong! Dong Clintoy, kanaog ya, Dong, kay kusog bayang hangin, Dong! Matagak ka diya sa damba, Clintoy! Ay, pastilan taas-taas yung kakatagakan, ana! Kung dili mabuak ng imong o inigtog pa ni Mos Obos, mamatay pod ka! Hey, kanaog yan, kanaog! Nabuhan ka! Suyo pa, Mor! Suyo pa! Nagtuong mga tao nga naa sa ubos ting ospital. Gamit-gamit og sabo si Clintoy kay mura man siya glutang. Ako ba'y nagkitbi ang atay? Kakuyaw og mahog si Clintoy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!